Inahang sa 3 anyos ka bata babaeng nga gihan-an og patay sa iyahang amahan, nangayo og hustisya sa ginangatan sa iyang anak sa kamot mismo sa amahan sa biktima. Samtang giandam na sa kapulisan ang kasong kalapasan sa Republic Act 7610 o Children Abuse Protection Act batok sa suspitsado. Ano ang report? Kini ang makalilisa nga kasinatian sa 3 anyos nga si Angelita dili tinuod nga ngalan, dihang gihan-an og gulgol o gi-livestream pagyud sa social media sa amahan ning suspitsado. Ang video nakaabot na si inahan sa bata nga ato karon sa Europa, nagtrabaho kinsa may bati og dili matukib nga kaluoy ug kahadlok sa iyang anak. Matod sa inahan nga gustuhon man niyang muuli apan kuwang iyang kwarta sanglit gamay raman ang iyang sweldo isip katabang sa panimay. Ana siya nako sir, ana siya nako. Then ingon ko nga, ana ko sir siya nga patyo na nako ang bata. So ingon ko sir nga, sige surrender na nako nimo ang bata kay wala man koy mahimo kay layo man ko. Ingnan nako siya. Pero ayaw ka balaka kay basig minutes pa lang masikop na ka kay kitang tanan naay DSWD nag-alaga sa atoa. Unsa ka mahalin mo imong anak? Sir, sobra pa sa akong kinabuhi, sir. Love kay na ako na pinangayon ako sa Ginoo kay wala jud ko lang anak siya ra. Love kay kani mama anak nagpalayo lang ko kay pobre man ta. Wala man koy laing panginabuhian. Gitugan sa inahan sa bata nga ni abroad siya aron makasuporta sa anak ug makalikay sa batasan sa ihang kapuyo nga gipasinginlan niyang hinapat og nagbisyo sa gidiling drugas. Gani, sukad siyang pagsabak hangtod na siyang nanganak kanunay kuno siyang makatilaw sa kamot sa suspek. Busa gusto na niyang madubok sa prisuhan aron dili na makapanakit. Dili nimo siya mapasaylo? Dili sir, dili. Kung siya naitabo sa akong anak, mapunay may tabo niya. So, wala kay planong makigbalik niya? Wala sir, kay traumatized ka siya sa akong ginabuhi sir. Basta gabal siya sa akong ginabuhi. Sige na ko niya nga blokon nga patyon. Samtang giang ko niya nga nakakita siya og hinigugma kaniadto dito sa gawas sa nasod aron palaguton ang iyang kapuyo aron sa magbuwag sila. Pero ako sir, kabalo ko naa jud ko. Itong akong uyab nagbulag na pud may wala na pud may dili na pud may kuan wala na koy uyab karon gibulagan na nako siya pang December. So single na ka, wala na kay kuan ron. Wala na sir, wala na ko giingnan ako siya. Kabalo na siya nga giingnan na ako siya nga wala na koy uyab. Ang bata kasamtangang giatiman karon sa Department of Social Welfare and Services sa Dakbayan, Sugbo ug posibleng matugyan ngadto sa kadugo kung mopasar sa katakos sa pagbuhi sa bata. Giandam na sa kapulisan ang kaso batok sa amahan nga suspect. Republic Act 7610. Okay. Aside from that, wala na siya. Wala na sir, kaya Republic 7610, daghan man siya ang sud, ana sir, daghan section, depende na sa fiscal. Samtang subling nangayo og pasaylo ang amahan sa bata kinsa may padayag sa iyang pagbasol sa iya nahimo. Dawaton niya ang silot nga ipahamtang kaniya sa iyahang nahimo ngadto si anak. Yan ko niya nga siya ang nagvideo sa pagpasipa mismo si anak aron makuha pagbalik ang atensyon sa inahan nga iya usab nga kalibin. Wala, bisag asa na ko ng bata, pwede ra niya. Kung ikaw pa gustohon, asa man nimo ipapuyo ang bata? Kung pwede lang, dirara kung sa akong iyaan. Sa igsuon sa akong mama ba? Asa man tapit? Sa Talamban. Mas manindot gyud unta kung nay problema dili apilo ng bata. Nga sila ra problema nila imbes nga sila na ang kanang saligan sa bata nganong sila pa noon naghatag og trauma og sa pagdaot sa kinabuhi sa bata. Kauban si Clover Lumaya, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.